Gitrabaho na karon sa lungsod sa Konsolasyon aron mahimong solar-powered ang ilang jail facility. Gipunduhan kini sa tinguhang maugmad ang renewable source of energy. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, Mike, kung mahuman kini mong proyekto, mamahimong solar-powered na unya o makasupply og enerhiya dili lang sa tibok prisuhan apan sa kasikbit ka mga opisina diha sa lungsod sa Konsolasyon. Gisugda na ang pagtaod ni mga solar panels sa atop sa Konsolasyon Municipal Jail. Moabot sa 48 ka mga panels tanan ang ipamutang nga gikatakda nga makaproduce og moabot sa 24 kilowatt power. Ang maong hybrid inverter solar system gi-request sa kadagkuan sa prisuhan. Gipunduhan kini og 2 million pesos sa municipal government. Makonsidera nga usa sa labing dakong solar lighting system sa prisuhan sa rehiyon. Para mas makatabang ta sir sa pag-save sa galaston sa kuryente, tuning propose me o kani nga renewable energy na to sir gamit ang adlaw. Kung makumpleto, hayan masugan sab niini dili lang ang jail facility, lakip na ang tapad nga police station ug ang COMELEC office sa lungsod. Gihangop kini sa jail warden, sanglit na kung ikatabang sa kalikupan ang paggamit sa solar energy. Sa ato mahulog siya ang among mahimong primary source of power. And then mahimo na lang natong back up ang kanang ato ang like sa beko nato akuan na ug makulangan ang ato ang power gikan sa atong solar energy nato, automatic siya mo connect so ang beko. Ang prisuhan karon dunay kapin sa 300 ka mga persons deprived of liberty nga nakadetine. May kun computations ang hisgutan nga gihimo sa municipal government, maabot kuno sa 50,000 pesos ang madaginot sa konsumo sa kuryente matag buwan sa mga opisina, butang nga gihangop sa mga opisyales, labi na kun hingpit na kining mahimong operational posibleng sa hinapos ning simanaha. May Sunik, nagpasabot ba Nick nga mas hamugaway na unya ang sitwasyon in town sa mga PDL diha kay dili naman ingon na kamahal ang ila unyang bayranan sa kuryente? That's right, Mike. Ipasabot sa jail warden nga matag selda sa ilang prisuhan. Doon naman hinoy mga electric fans, May. Doon na sabi hinoy ni television. Alang sa ilang murag hamugaway sab nga pag-star dito. Posible pa kuno nga hayan mapunan pa ang posible mga appliances kay maka-cater pa man kining solar power, kining system nila ug mas daghan pa nga mga posibleng appliances nga makasupply sab alang sa ilang populasyon diha, sa ilang mga PDLs, ingon man sa mga opisina sab sa atong mga BGMP personnel, ang uban na air condition pa nga masupplyan nining solar power, solar energy nga gimugna diha sa municipal jail. Daghang salamat, Nico Sereno.